wala nang intro-intro mga chong. 8 years sakto abroadan. Nga maapi nagngisitak pahilaang. It's ampere. It's ampere. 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 Hala nga ni bakit ko ti kailiw ko. Pati di sahod ko. 2 bulan na na po. Amom na pa kanayong ka nga makaturog jay pag-iinuman. Gamen nagrawat ka ti pulutan. Pamsaakam mo di dinadakan.